Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag mga ka-Siargao. Ano na sabta sa laing edisyon sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok kalibutan. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag usab sa atong mga nagkadaiyang mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, og Socorro, Lakip, usabang Pilar. Maradyaw na buntag po. Maradyaw na buntag sa atong mga healthcare workers ug frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o Diragat Islands, uban sa mga kasikbit nga probinsya nga maabot ng atong live stream karon. Salamat po, maradyaw na buntag mga ka-Siargao. Maradyaw na buntag usab sa atong mga commenters, likers, ag mga viewers. Salamat po, maradyaw na buntag. Maradyaw na buntag Kuya G, watching from Libertad, Santa Monica. Gikan na ka sa Romy Rivas Escobedo Jr. Salamat sa Romy. Good morning ka Ma'am Geraldine Gudyo. Salamat ma'am, good morning. Good morning Kuya G, watching from Barangay Consolacion. Keep safe Surigao noon. Gikan na ka sa Espino Mike. Morning, Siargao noon. Have a nice week. And everyone watching from Lancaster, Philippines. Gikan na ka Sir Jake Bolito. Good evening. Good morning sa inyo tanan. Gikan na ka Ma'am LV Piala. Salamat ma'am. Maradyaw na buntag. Good morning. Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Salamat sa inyong pagsuporta. Adlaw na usab karon nga Biyernes mga ka-Siargao, June 4, tuig 2021 mga ka-Siargao. Kininyo nagalagad sa live stream Kuya G. Good morning, watching from Baguio. Gikan na kan Sir Ronald Ruwaya. Di na ta maglangan mga ka-Siargao atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Shelly Ignacio sa DOST Pag-asa. Good morning kanimo dila Shelly. Yung latest location po ng ating bagyong si Dante, yung sentro po niya ay huli po natin na mataan sa line 260 km west-northwest po ng Sinait, Ilocos Sur, or 250 km west-northwest po ng Lawag City, Ilocos Norte. So, ibig sabihin po niya, nandito po siya sa may west side po ng Ilocos Region. Meron pa rin po siyang taglay na lakas na hangin na umaabot ng 65 km per hour malapit po sa sentro. Ang pagbugso naman po 80 km per hour. Ito po'y kumikilos pahilaga o pa-northward po sa bilis na 20 km per hour. Samantalang meron pa po tayong binabantayan na LPA sa loob po ng PAR. Ang latest location po ng LPA na ito ay nasa line 710 km, silangan po ng Verac Catanduanes or 710 km po. Is po yan ng Southern Luzon. Itong LPA na ito ay mababa naman po ang tsansang maging ganap na bagyo pero continuous monitoring po tayo at patuloy po mag-antabay para po kung meron pong development itong ating LPA. Pero sa ngayon po, mababa po ang tsansang maging ganap na bagyo. Pero continuous monitoring pa rin po tayo. Asahan po natin yung magiging track po ng ating bagyo in the next 24 hours or June 4 po ng evening or gabi po ng Friday. Asahan natin, ito po'y nasa line 210 km. Northwest po yan ng Itbayat, Batanes or over po ng dito po sa may coastal waters ng Pingtung Country, Taiwan. And then kung mapapansin po ninyo, ito po'y bahagyang nag-exit po ng PAR and then magre-re-enter rin po. Magre-recurve lang po siya. And in the next 48 hours, Saturday evening po, lalabas na po yan ng Philippine Area of Responsibility. At kung mapapansin nyo po, ay paglabas niya, ito po'y magiging LPA. So, ito po'y humihina or humihina po siya habang papalabas po ng PAR. At kung mapapansin po, dumaan po siya or nag-landfall po siya dito po sa southern part ng Taiwan.
So as of Saturday evening, asahan po natin, ito'y nasa layong 900 km northeast po yan ng Itbuyat, Batanes or over po ng East China Sea. Outside par na po. Ang Visayas po at Mindanao ay magiging maganda pa rin po ang tayo ng panahon. Generally fair weather, maliban na lamang po sa mga isolated na mga paulan dahil po yan sa mga localized thunderstorm. At wala pa naman pong direct na epekto yung LPA pero in the next day po, maaari pong maging maulan sa may east po ng Visayas. Pero sa ngayon, by Friday, ay maganda po rin tayo ng panahon. At ang magiging agot ng temperatura sa may Iloilo, asahan po natin 25 to 33, Cebu 26 to 32, Tacloban 25 to 32. Sa may Mindanao naman po, sa may Zamboanga 24 to 34, Cagayan de Oro 24 to 32, Davao City sa Friday po ay 25 to 30. At yan po ang ating latest update sa ating bagyo. Mao ka na latest updates nato karon sa kaimtang sa panahon, mga kasyargaw. Good morning po, marayo na buntag. Good morning, maayong buntag, watching from Del Carmen. Giga na kang Ma'am Malin Galgo. Salamat ma'am, good morning, kanimo din na. Marayo lang buntag, Siargao. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako asawa ni Rosana Bocado na nagluto ng pamahaw, watching live from Iloilo City. God bless, Kuya G. Giga na ka Sir Edwin Solis Bocado. Sir Edwin, kamusta ang paghaguros ng bagyo din sa Iloilo? Salamat, maradyo na buntag. Good morning, Kuya G, watching from Kuwait. Giga na ka Ma'am Des Desai siya ko. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao, watching from Bicol, Sorsogon. Giga na ka Sir John Ever Dorero. Sir John, good morning, maradyo na buntag. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shoutout sa batch 2003 sa SS City Del Carmen Campus. Salamat, Kuya G. God bless. Giga na kang Ma'am Marilu Baloy Pobe. Salamat, ma'am. Good morning, maradyo ng buntag. Pag-greet po, Kuya, sa ika-10th birthday sa ako baby na si Dice Digal Destaho. Og unta, mahatagan pa siya og hataas nga kinabuhi. Salamat po, Kuya G. God bless po. Giga na ka Ma'am Des. Salamat, Ma'am Des. Good morning, Siargao noon. Giga na kan Sir Dodge Taylor. Salamat po. Good morning, Kuya G. Giga na kan Sir Johnsky Molina. Salamat po. Delta Maglangan, ang pinakaunang bahin sa mga balita din na sa atong programa, Siargao TV News. Unom ka probable COVID-19 cases sa Pilar na itala. Unom ka probable COVID-19 cases karon ang gibantayan sa Rural Health Unit sa Pilar. Human nga may positibo kini sa antigen test nga gipahigayon sa maong munisipalidad. Ang mga nagpositibo gikan sa Barangay Pilaring o Barangay mga kasyargaw na haduol ni ini, mga kasyargaw og naghulat na lamang sa resulta sa RT-PCR. Sumala pa nga gilangkuban sa duha ka frontliner og upat ka close contact sa may positibo sa antigen. Ang maong mga probable cases maong sa pagkakaron hingpit nga nanawagan ang maong RHU og LGU nga mosunod sa balaod nga gipatuman ilabi na sa pagpatuman sa public health standards sama sa pagsukbot pirmi og face mask, likayan ang pagkadto sa lugar nga hamok na tawo nagtapok, hugasan pirmi ang alima o dumistansya sa matag usa na maghunong sa inyong nagkadaiyang panimalay, mga kasyargaw. Good morning po, maradyaw na buntag kaninyong tanan. Mga latest updates, mga kasyargaw, ilabi na sa bagong probable cases. Probable na lamang kini, mga kasyargaw. Probable cases sa Pilar, mga kasyargaw. Hika na sa Barangay Pilaring o Barangay Punta, mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa Pilar. Samtang mga kasyargaw, patayng lawas na kaplagan dito na sa Barangay Halian, Del Carmen. Usa ka tawag ang nadawat sa Del Carmen Municipal Police Station gikan mismo sa kapitana sa Barangay Halian, Del Carmen nga si Barangay Captain Elsa Otampos nga nagpahibalo nga aduna sila'y nakit-ang patayng lawas alauna sa hapon kagahapong adlaw nga naglutaw-lutaw sa kadagatan sa maong lugar. Maong ang elemento sa Del Carmen Municipal Police Station dali nga miadto sa maong lugar o gikumpirma mismo
mismo ang maong report. Usa kini kalalaking nga wala mailhi tungod na sa nadubok na ang nawong og lawas mga kasyargaw o gialigar nga kini usa ka mangingisda. Kini nga patayng lawas nakit-an mismo nila Eddie Ipea og Jolito Tesado nga mangingisda usab sa maong barangay. Ang patayng lawas nagsulob og blue blouse nga adunay marka nga W sa likod og yellow nga sando ang gisulob, black shorts o black nga G-Shock nga relo. Sa pagkakaroon mga kasyargaw, ang maong patayng lawas ana-ana sa Goddess Funeral Services sa Del Carmen o giahwag ang mga nawat-an sa pamilya. Pwede ninyo kining tan-awon sa maong funeral services. Apan aduna tay mga nakuha nga mga impormasyon nga gituuhang kini ang mangingisda nga nawala dito na sa munisipalidad sa Bacuag, Surigao del Norte. Mga kasyargaw, atong nawala ni atong Mayo 29. Mga kasyargaw nga padayon nga gipangita. Adunay mga nagkadaiyang hugong-hugong nga mauna kini mismo ang maong nawala dito na sa Bacuag. Apan ang pamilya lamang gayod ang pwede natong makuhaan ng impormasyon kung mao ba kini gayod ang nawala nga mangingisda o ang o dili pa kini mga kasyargaw. Apan hulaton nato mga kasyargaw ang official nga statement o official nga report kung mao ba kini nga mangingisda nga nawala sa Bacuag. Hulaton nato ang mismong pamilya o mismong otoridad ang magsulti kung mao ba kini siya mga kasyargaw. Mga kanang latest updates karon sa munisipalidad sa Del Carmen. Kabahin na sa patayng lawas nga nakaplagan dito na sa Barangay Halian, munisipalidad sa Del Carmen. Adunay mga gikataho usab mga kasyargaw base na sa mga residente dito na sa Del Carmen nga mao kana ang patayng lawas sa nawala dito na sa Bacuag og sa uban pang mga taga Bacuag usab nga giingon nga mauna siya. Apan ang pamilya lamang ang makakumpirma kung mao ba na ang maong nawala sa Bacuag mga kasyargaw. Salamat po. Good morning, Maradyo na Buntag. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao North. Kika na kang Sir Dodds Taylor. Good morning, Kuya G. Kika na kang Sir Johnski Molina. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa akong mga kabergs. Thanks. Kika na kang Ma'am Tiffany Borja. Salamat, Ma'am Tiffany. Good morning, Maradyo na Buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, dili na sa tong programa. Tong It's hinungdan sa pagkasikop sa tulog kataw sa General Luna. Dakpan ang tulo ka tawo sa General Luna. Mga kasyargaw, human ang gipahigayon nga operasyon batok na sa nagpahigayong iligal nga sugal o gitawag nga tong It's dito na sa Barangay Consuelo niadtong June 2, 2021 alas 10:30 sa gabi. Naila ang mga sospechado nga si Elsie Arlan Platilla, 46 years old, babae, walay trabaho. Lakip si Luciano Dolpina Florendo, 38 years old, single o walay trabaho, nga parehong nagpuyo sa Purok 3, Barangay Consuelo, General Luna. Samtang nasikop usab si Annabel Minglana Candilada, 42 years old, single, walay trabaho, residente sa Purok 4, Barangay Consuelo, General Luna. Nakuha sa posisyon sa mga suspechado ang usa ka set sa baraha og pusta nga 225 pesos. Kini sila karon ana-ana sa istasyon sa General Luna Municipal Police Station alang na sa saktong disposisyon. Samtang mga kasyargaw, sa segment nato karon nga isda sa Siargao TV kung ang isdang Siargao noon dali atong hisgutan. Karon, Legal Wildlife Trade Workshop gipahigayon. Sikas kumong tinguha na atong mapadanon ang karadyawan ng mga Siargao nun. Anak kapot natin na mga kalampusan, timaan sa kadaog ng tagtanan.
Ingon nga pagsaulog sa Environment Month karong bulan sa Hunyo, ang Philippine Sustainable Intervention for Biodiversity, Oceans and Landscapes, CONCIBOL, nagpaigayon sa mga series of workshops kalabot na sa mga illegal wildlife trading o ang mga pagbaligya sa mga endangered species nga mga kahayupan. Kini kinahanglan gayod og special enforcement plan o supply chain study. Base na sa pag-estudyo mga kasyargaw, ang top 10 most confiscated species sa Caraga region tali na niadtong 2010 o 2019 mao ang feature plant mga kasyargaw nga nakumpiska ang species ni ini 616 ni adtong 2017, 347 ang nakumpiska nga lady sleeper ni atong 2017, 56 ang nakumpiskang rainbow lorikeet ni atong 2014, 30 ang nakumpiskang dusky lorry ni atong 2014, 14 ang nakumpiskang gecko ni atong 2011, 7 ang nakumpiskang long-tailed macaque ni atong 2016, tig-upat ang black monkey, red-necked wallaby, yellow-crested kukatu og niadtong 2016 og 2014 samtang tigtulos sa Brahimin kite og long-beak edged na mga kasyargaw. Lakip usab ni ini ang top 3 threatened species sa C+ nga mao ang large flying fox nga sumala pa matag tuig 2,462 mga kasyargaw ang ilang ma-recover mga kasyargaw. Samtang Southeast Asian box turtle 2,344 per year og Philippine sailfin lizard nga 3,955 per year mga kasyargaw. Ang maong meeting mga kasyargaw para na malikayan gayod ang mga illegal nga pagpamaligya sa mga endangered species mga kasyargaw. Ilabi na din na sa Caraga region mga kasyargaw. Mainumduman nga ang uban gihimo na nga negosyo ang maong mga endangered species kay mahal sumala pa mahal daw kini kung ibaligya mga kasyargaw. Mga latest updates nato karon mga kasyargaw ilabi na sa series of gikaingon pa series of workshops mga kasyargaw kalabot na sa maong mga endangered species ilabi na sa pagplano kung unsaon pagsumpo ang pagpamaligya ang trading sa mga maong mga wildlife mga kasyargaw. Sipas tumong tinguha na ato mapadanon ang karadyawan at mga siyargaunon ang nakapot nato na mga kalampusan timaan sa kadaog na tagtanan. Good morning po, Maradyo na Buntag, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G, pa-shout out po kanimo din. Salamat ma'am, good morning, Maradyo na Buntag. Mayong buntag, Kuya G, shout out kay Sofia Consigna. Belated happy birthday, gikan na kan Sir Ibrahim Del Yupa. Salamat Sir Ibrahim. Good morning, Maradyo na Buntag. Good morning usab kang Cyril Limani. Samtang, good morning Kuya G, good morning Siargao, gikan na ka ma'am Samantha Argota. Salamat ma'am, good morning, Maradyo na Buntag. Good morning Sir G, keep safe everyone. God bless. Gikan na ka ma'am Esther Cagas sa mainit. Salamat ma'am. Good morning Maradyo na Buntag Kuya G. Maradyo na Buntag sa tanan na Siargao non. Ingat kitang tanan. Ingat Kuya G. God bless sa ato tanan. Salamat Kuya G. Gikan na ka ma'am Tata Manazones. Good morning Kuya G. Gikan na ka nga ma'am Bem Bem Gosela Dorrero. Salamat ma'am. Good morning Maradyo na Buntag. Samtang sa laing bahin, antigen positive cases sa Socorro niabot sa 13. Usa ka probable case ang naitalang namatay. Nagpagawas karon og bag-ong COVID-19 updates ang Rural Health Unit sa munisipalidad sa Socorro. Human nga maitala ang 13 ka suspected cases og ang nagpositibo sa antigen test ang pipila ka individual sa maong munisipalidad. Sumala pa sa maong ihap tulo ang nakasinati og moderate to severe nga sintomas o gipahingpit ang pagbantay niini. Samtang sumala pa nga usa ka probable case ang naitalang
namatay ug ang postmortem swab ang gipahigayon aron na masayran ang confirmatory test result niini. Samtang tulo ka active cases karon ang nadugang sa listahan sa mga confirmed cases base na sa latest nga resulta nga gipagawa sa Siargao Island samples. Maong sa pagkakaron, ang Socorro aduna nay kinatibuk ang 53 ka kaso, 7 ka active cases, 42 nga mga naka-recover ug 4 ka nangamatay mga ka-Siargao. Mao ka na latest updates nga atong nakuha gikan na mismo sa Rural Health Unit sa Socorro mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, gikan na kang Jiv Española. Salamat ma'am or Sir Jiv. Good morning Maradyo na buntag. Good morning Sir G. Good morning sa tanan. God bless. Gikan na ka Sir Randy Archaga Santisa. Salamat sir. Good morning Maradyo na buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, lola gi-aresto sa Surigao City tungod na sa kasong obstruction of justice. Natong June 3, 2021 o kagahapong adlaw alas 10:45 sa buntag, ang personal sa Drug Enforcement Unit sa Surigao City Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Basel Monteroso ilalom sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Glenn Sampaga o Surigao del Norte Police Provincial Office Drug Enforcement Unit sa pagpangulo ni Police Major Elmar Ross Claret, may pahigayon sa bypass operation dito na sa Parucho Street, Barangay Washington, Surigao City, nga may resulta sa pagkaaresto ni Paulo Sitsit Ansit, 30 years old, cook o residente sa Villa Corito Subdivision, Barangay Washington. Nakumpiska sa maong suspetsado ang usa ka plastic sa sa gidudahang shabu nga gipalit sa pusher buyer nga adunay gibana-banang kabugaton nga 0.05 gramos nga adunay kantidad nga 500 pesos, usa ka 500 pesos nga mark money, kwarta nga 150 pesos, usa ka unit sa pula nga Isuzu D-Max pick-up truck og tulo ka plastic sa sa gidudahang shabu nga adunay gibana-banang kabugaton nga 0.15 gramos nga adunay value nga 1,500 pesos. Samtang usa ka lola nga naila nga si Virginia Castillo Sitsit, 72 years old, housekeeper o residente sa maong lugar ang giaresto tungod na sa obstruction of justice kabahin na sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 ang giatubang ni Paulo Ansit o kasong obstruction of justice ang atubangon sa lola nga si Virginia Sitsit mga ka-Siargao dito na sa Surigao City. Good morning po, maradyaw na buntag mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, Surigao del Norte Provincial Capital nakatala og 64 ka antigen positive cases. Atol sa nagpadayon nga temporary physical closure sa Surigao del Norte Provincial Capital, nagpadayon usab ang pang-antigen sa mga empleyado ni ini ni atong Martes pa ilalom sa kamanduan nga gipakanaog sa probinsya Surigao del Norte. Kinatibok ang 64 na ang nagpositibo sa antigen testing sa maong Kapitolyo. Sumala pa sa datos nga nitong Martes, June 1, 2021, 112 ang gi-antigen o 36 ang nagpositibo. Nitong Miyerkules, 144 ang gi-antigen test, 21 ang nagpositibo. Samtang kagahapong adlaw, June 3, 2021, 69 ang gi-antigen o 7 na lamang ang nagpositibo. Ang mga nagpositibo sa antigen gipayuhan nga mag-home quarantine o gibawalan nga magawas og motuman sa mga quarantine protocols nga giset sa atong probinsya, Surigao del Norte. Mga latest updates mga ka-Siargao dito na sa Provincial Capital. Samtang sa laing bahin mga ka-Siargao sa atong update sa COVID-19 sa tibuok probinsya Surigao del Norte. Ang probinsya Surigao del Norte karon mga ka-Siargao, aduna nay kinatibok ang 1,848 ka confirmed cases, 322 ni ini ang active cases,
1,437 na ang nakarecover, samtang 109 ang naitalang nangamatay na mga kasyargaw. Sa mga active confirmed cases, 18 ang gikan dire sa Siargao Island, 109 ang gikan sa mainland Surigao, samtang 195 ang gikan sa Surigao City, mga kasyargaw. Sa Siargao, 7 ang active cases sa General Luna, 5 sa Socorro, 2 sa Burgos, 2 sa Pilar, 1 sa Dapa, o 1 sa San Isidro. Samtang sa mainland, 28 sa Claver, 18 sa Malimuno, 11 sa Sison, sa Bakwag na pulo, sa Alegria na pulo, sa Higakit 8, sa Taganaan Unom, sa Tubod 5, sa San Francisco 5, sa Mainit 4, sa Placer 4. Samtang sa Surigao City, ang Lipata adunay 90, mga kasyarga, o 90. Washington 28, San Juan 16, sa Taft 13, sa Luna 11, sa Rizal 7, Cagnog 4, sa Quezon 4, sa Canlanipa 4, sa Bonifacio 3, sa Trinidad 3, sa Serna og Sabang 2, sa Kapalayan, Katyasay, Balibayon, Matinonok, Mapawa, Benavista, Tugbongon, Tig-Usa, mga kasyargaw. Base na sa report as of June 2, 2021 sa Provincial Health Office, mga kasyargaw. Mako na latest updates karon, mga kasyargaw, sa COVID-19 sa tibuok probinsya Surigao del Norte. Good morning, Kuya G. Keep safe po. Gikan na kang Mamalia Antipasado. Salamat, Mamalia. God bless po kanimo din na. O salamat kanimo. Salamat po. Samtang sa laig bahin sa mga balita din na sa tong programa, Dinagat Islands, 15 kaadlaw nga dili magpasulod, sugod Hunyo 7, tuig 2021. Executive Order o gipakanaog ang Executive Order number 06-01 Series of 2021, mga kasyargaw, sa probinsya Dinagat Islands. Usa ka mando nga nagdeklara sa probinsya sa Dinagat Islands nga magpailalom sa community quarantine. Agig suporta sa pakighuusa sa mga nagadaiyang community quarantine issuances sa municipal local government units sa maong probinsya nga gi-issue ni Governor Kaka Bag-aw. Nakalatid karon sa maong executive order, mga kasyargaw, nga dili magpasulod sa mga personahe sa probinsya gikan na sa June 7, 2021 hangtod na sa June 21, 2021. Gawa sa medical emergencies, pagbiyahe sa mga pamaliton ug uban pang basic necessities og banking ug uban pang financial transaction gamit ang Dinagat Provincial Embassy scheme. Ang pagsulod sa mga personahe mamahimong tugutan hangtod lamang sa June 6, mga kasyargaw, o ugmang o hantod sa Domingo di ay, mga kasyargaw, June 6, 2021. Pagka Lunes, dili na pwede, mga kasyargaw. Pagbiyahe gawa sa probinsya mamahimong dili pugnan kung ang health ug safety protocols ug travel document requirements ang gituman. Samtang ang League of Municipalities of the Philippines Dinagat Islands Chapter nagilangkuban sa 7 ka municipal mayors mamahimong maghimo og intermunicipal arrangement sa mga aktibidad sa mga katawhan taliwala sa 7 ka municipalities. Pinaagi na sa pag-issue sa insaktong LMP resolution. Mamahimong magbuhat usab sa daling panahon og gikinahanglan nga paghikay aron makatuman sa mando ang national government agencies, private companies o uban pang mga entities nga adunay kontrata sa government institutions alang na sa infrastructure projects. Samtang gi-require ang tanang personahe sa striktong pag-obserba sa health o safety protocol sama sa pagsuot sa face mask, social distancing o ang pagbawal sa dagkong panagtigom, mga kasyargaw. Mga latest updates karon sa probinsya Dinagat Islands. Dili asa magpasulod dito na sa probinsya Surigao del Norte ang probinsya Dinagat Islands, mga kasyargaw, sulod sa 15 dias. So, walay makasulod asa, mga kasyargaw, sa maong probinsya. 15 dias, gikan na sa Hunyo 7, mga kasyargaw, hantod na sa 21. Good morning po, Maradyaw na Buntag. Good morning, Kuya G. Keep safe po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako sa barkada ko diha na sa Barangay Hubang. Gikan na ka nga Sir Chris Argente. Salamat po. Good morning, Maradyaw na Buntag.
Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, minimum health protocols gipanawagan sa Butuan City. Sa 67 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Butuan City, mga kasyargaw, o 12 ang nakarecover sa maong sakit. Natala nga ana-ana sa kapin 4,500 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Butuan, kapin 3,600 na usab ang nakarecover, o naa sa 114 ang namatay tungod na sa maong COVID-19 virus. Naana sa kapin 700 ang aktibong kaso sa maong syudad, mga kasyargaw. Tungod sa nagkataas nga nagpositibo sa kaso COVID-19, kusog nga gipanawagan sa Center for Health Development Caraga nga magbantay og maglikay sa mga ginabawal nga butang nga maoy hinungdan nga matapnan ang maong virus sa maong syudad. Usa sa nakita nga hinungdan sa pagsaka sa kaso mao ang pagtapok-tapok maong gikinahanglan ang kooperasyon sa tanan nga magsunod sa mga gipatumang health protocols. Sumala pa ni DOH Caraga epidemiologist Doktora Jerna Manatan nga padayon ang hugtanong pag-awhag sa DOH Caraga sa mga Caraganon o sa mga tao, mga kasyargaw nga magsunod sa mga health protocols aron malikay nga matapnan sa COVID-19. Sa kasamtangan, padayon usab nga padayon ang pagpangbakuna, mga kasyargaw, sa mga frontliners, mga senior citizens, mga persons with comorbidities o hapit na usab ang mga economic frontliners, mga kasyargaw, sa Caraga Region. Mga latest updates karon, ilabi na ang panawagan nga maghilikay kita, mga kasyargaw, o tumanon ang minimum health protocols. Mga latest updates, mga kasyargaw, dito na sa Butuan City. Samtang sa laing bahin, ang atong COVID-19 update sa tibuok Caraga Region. Ang Caraga Region karon, mga kasyargaw, adunay naitala nga bag-ong 267 new confirmed COVID-19 positive cases. 103 niini ang naitalang naka-recover. 7 ang naitalang nangamatay. Sa kinatibuk-an karon, 15,006 na, mga kasyargaw, ang naitalang kinatibuk-ang COVID-19 sa Caraga Region. 3,073 ang naagihapon sa isolation, samtang 11,474 mga kasyargaw ang naka-recover na, samtang 455 ang naitalang nangamatay na, mga kasyargaw. Base na sa report sa DOH-CHD Caraga karon. Good morning po, mga radyo na buntag, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, balita dito na sa kauluhan, ilabi na sa nagtrending karon na BGC branch sa Jollibee, temporaryong gisarado atol sa fried tuwalya. Temporaryong gisarado sa Jollibee ang usa ka branch niini dito na sa Bonifacio Global City. Initungod na sa nag-viral nga tweet kundi na-deliver sa usa ka customer ang fried tuwalya instead nga fried chicken, mga kasyargaw. Tungod niini gibasara sa Jollibee Foods Corporation ang maong branch sulod sa tulo ka adlaw, kundi gipahibalo sa Jollibee ang ilang kabalaka sa maong insidente o gikatakda ang pagahimuon nga hingpit nga investigasyon. Posible nga magmulta og 100,000 pesos ang maong kumpanya ilalom sa Food Safety Act o posibleng mag-atubang sa 1-month suspension ang operation. Good morning po, Maradyo na buntag. Salamat po. Good morning, gikan na ka Ma'am Sheila Texon Lesaka. Salamat ma'am. Good morning, Maradyo na buntag. Kanimo din na. Salamat po. Samtang sa laing bahin, ang COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Ang nasod Pilipinas, mga kasyargaw, adunay kinatibok ang 1,247,899 ka COVID-19 cases. Kagahapong adlaw nadungagan kini og 7,217 mao ang kinatibok ang active cases karon ana sa 55,790, samtang ang naka-recover sa kinatibukan 1,170,752 na, mga kasyargaw. Nadungagan kini og recoveries nga 3,483. Sa kinatibok ang nangamatay miabot na sa 21,357, nadungagan kagahapong adlaw og 199 kabuok, mga kasyargaw. Base na sa report sa Department of Health Philippines,
June 3, tuig 2021, mga kasyargaw. Ako na ang latest updates karon mga kasyargaw sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, maradyo na buntag po sa tanang viewers, sa tanang nagtutok dinhi na sa atong programa. Daghang salamat po. Maradyo na buntag og happy weekend po kaninyong tanan. Friday na mga kasyargaw, TGIF sa uban. Salamat po, good morning, maradyo na buntag. Maayong buntag mga kasyargaw. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Kini anyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Friday po, happy weekend. God bless us all. TGIF, #Siargao TV.